Amen. Manindog tangtanan. Ang atong Diyos maayo. Amen. Ana kita aron pagsimba, pagdayeg, paghimaya diya sa atong Ginoon Diyos. Atong iampo ang atong kasing-kasing mga humok o mo maminaw kita sa pulong sa Ginoo. O ako ka mong giremind, bisan pa katong naa sa atong live stream, i-share nato ni para sa atong mga kahigalaan, especially katong dili makasimba. O katong atong mga kahigalaan nga naa sa laing dapit, nga sila makadungugsan sa mayang balita. Makampo ta. Ginoon Diyos, salamat ining adlaw nga gihatag nimo kanamo, Lord. Lord, matinud-anon jud ka, wag jud ka ni pakyas bisag kausa. Maayo ka sa tanang higayon o sa tanang panahon. O Lord, aniya kami aron sa pagdayeg, pagsimba, paghimaya diha kanimo Ginoo. Among gidala ang among mga kasing-kasing. Lord, nga kami makatagpo diha kanimo, makadungog sa imong tingog, nga among mga kasing-kasing andam, Lord God, nga mudawat sa imong pulong. Salamat kayo nga sa imong presensya, adunay kagawasan, adunay kaluwasan, adunay kaayuhan, adunay kalipay, kalig-on. Lord, tanan among gikinahanglan, anaa sa imong presensya, O Diyos. Mao nga kami miduol kanimo, o kami mangayo og hikap og tandog diha kan kanimo Lord. Among gitugutan ang balang espiritu nga muliho kanamo karon og ikaw magapadayag pinaagi sa mga lain-laing gasa. Lord, mga gasa sa espiritu nga kini mulihok sa among taliwala. Salamat kayo O Diyos. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Og ang tanan mingon og amen. Amen. Praise God. Amen. So, maayong buntag, Pisigo. Maayong buntag. So, ing nasa imong tapad, B, maayong buntag, igsuon. Nalipay ko kay naa karon dire. Amen. Andam na ba mo nga mudayig sa atong buhi nga Dios? Amen. Amen. So, come on, let's worship the King. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayon kapungay ikasugilo ng imong alan tungod sa gugmang na sinatian. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayon kapungan ikasugilo ng imong ngalan tungod sa gugmang na sinatian. Kapungan lang baha o hinaguro sa hangin sa gugma mo, Diyos, ako magapabilin. Mulukso ko sa gugma mo, kanako nagabang. Musayaw ko sa gugma mo, kanako nagabang. Isagit ko ang alan mo, kanako nagabang. Ibayaw ko ang alan mo, kanako nagabag. Oh, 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 oh. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayon kapungan ikasugilo ng imong tungkol sa gugmang na sinatian. Nagkaawas ang akong kalipay sa dihang nahimugso ka diri sa kinabuhi ko. Dili ko gayon kapungan
sa amin. Sa gumba mo, Diyos, ako magpapabili. Oh,
Presensya sa Ginoo, mag-ampo ta. Una, padayon na itong ampo ang Israel. Okay? Ang Israel, nga maoy apple of the eye sa Ginoo, mansana sa mata sa atong Ginoo, Diyos. Unya, ikaduha, padayon na itong ampo ang atong nasod, labi na ang mga kasimbahanan. Kasimbahanan sa Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, nga kini magapadayon, og maga bobo ang Ginoo sa inyong espiritu, adunay mga kalag nga maluwas. Okay? Mao gyud na nga kining pandemic gamito ni sa Ginoo diha sa ilang panginahanglanon nga ang Ginoo makatagbo sa ilang panginahanglanon, okay? So una Israel, ikaduha ang atong nasod, alang sa atong nasod ampo nato kasimbahanan, ikaduha para sa atong mga nasod. Padayon sa ampo nato ang vaccine. Okay, nga ang bakuna available na para sa tanan, walay kahadlok sa mga kasing-kasing sa mga tao. Nya, yan po na to ang NCR ang dito sa Manila. Ampo na to nga muubos ang mga maayo ang mga nasakit sa COVID unya dili na gyud nimo spread sa ngalan ni Jesus. Ato ni paunungon. Okay? Unya idalapod sa pag-ampo ang inyong mga panginahanglanon. Atong itaas ang atong mga tingog. Ginoong Diyos, salamat kayo sa imong kamaayo, sa among kinabuhi. Amo kang gibayaw, amo kang gidayig, amo kang gihimaya, Lord. Walay sama kanimo. Ikaw gamhanan, ikaw matinud-anon, dili ka mamakak, O God. Lord, ang tanang gisultin nimo sa imong pulong tinuod gayon. Ingon kang kami magapangayo, magapangita, o kami makakaplag, O God.
Lord, kami magtuktok diha sa gingaraga, sa gangaan sa langit, O God. Lord, diha sa imong kingdom, O God. Father, we thank you that you're a God who hears and answers our prayers. Padayon na magdala sa pag-ampo ang Israel nga kini imong panalanginan. Labi na sa espirituhanong bahin, O God, abrihan nimo ang ilang mga mata, ang ilang pagsabot, makita nila nga sila nagkinahanglan o usa ka manluluwas, o ilang ilhon sa Jesus nga manluluwas, dili lamang propeta o usa ka tao, kundi kini usa ka manluluwas, usa ka Ginoo nga naanhi diri sa kalibutan. Lord, salamat sa kaluwasan sa mga Israelita, O God. We pray nga ikaw magabuntog sa mga kaaway sa Israel. Panalanginan nimo adunay dakong revival mahitabo sa Israel, O God. Lord, ingon siya, ingon ka imong i-gather ang mga nasalaag, ang mga naasan, ang laing mga nasod. O Lord, kung kana among makitaan, buot na gitpasabot, hapit na gyud kang amuabot. Ginoo mo sang gidala sa pag-ampo ang among nasod nga Pilipinas. Lord, salamat niini nga nasod. Amo kining gihigugma, Lord. O Lord, amo kining iampo, idala sa pag-ampo o panalinginan, pinagi sa among pulong o pinagi sa imong pulong, Ginoo Diyos. Lord, sa Luzon, sa Visayas o sa Mindanao, nga dunay dako nga pagpukaw sa mga kasimbahanan, O God. Iampo na mo ang mga kapastoran. Lord, nga ikaw magaligon. Lord, ikaw ang magagamit sa matag pastor. Magapadayag sa mong kaugalingon kanila, Lord. O imong ipakita, pinagi sa mga signs, wonders, and miracles. Lord, sa pagsangyaw sa imong pulong, imo kaning i-confirm with signs, with wonders, and with miracles, O God. Father, nga ikaw magapamuhat kayong mga kaibulungag butang sa mga kasimbahanan. O Lord, gamitin nimo ang imong kasimbahanan sa pagsangyaw sa imong pulong. Father, that your kingdom would forcefully advance, O God. Adunay mga kalag nga maluwas, mudawat diha kanimo Ginoo, madugang sa imong gingharian, O Diyos. Adunay mga tao nga musunod sa pagpabautismo diha kanimo, Lord. Magpagamit diha kanimo Ginoo. I pray that you raise up workers in the harvest field there sa Pilipinas, O God. Dagang mga pastor, mahimong manggagama, magabuhat sa imong gingharian, O Diyos. Mga ebanghelista, mga propeta, Lord, mga pastor, mga magtutudlo sa imong gingharian. Father, that you would raise them up in the name of Jesus. Your kingdom will forcefully advance in Luzon, in Visayas, and in Mindanao. Yan po sa namo, Lord, nga hatagan nimog mga luna, mga yuta, mga property sa mga kasimbahanan. I-prosper ni mo imo mga katauhan, Lord, as you have promised, O God. Father, bless our nation, God, and let the gospel be preached in Luzon, Visayas, and Mindanao. Even our president, our leaders, God, that they shall be saved. We pray for their salvation. We pray for wisdom upon them, the fear of God to be upon them in Jesus' name. And Lord, we ask you, O Father, by your grace, O God, Lord, that you're going to bring healing to this nation. Father, by the wounds of Jesus, we have already been healed. And let the blood of Jesus cover the Philippines, Luzon, Visayas, and Mindanao, especially sa NCR area, O Father. Lord, sa Manila, Ginoo. Ginoo, nga dili na magpadayon kining COVID. Amo ka nang ipalayas, among gihingin lang sa ngalan ni Jesus. Dili na kini magpadayon o infect ng mga katawhan. But I pray for those who have been infected. I pray for healing by the wounds of Jesus. You have already brought healing. And this COVID shall bow in Jesus' name. And it is your kingdom that will advance. COVID, O God, shall retreat. And it shall back down. And it shall bow down. In the name of Jesus Christ, O God. Abba, my Father, we also pray for our needs, even for this house. Thank you, Lord, for the move of the Holy Spirit. Thank you for people being added into your kingdom. Salamat sa mga signs, wonders, and miracles kauban namo, Lord. O Lord, kaluwasan sa matag-miyembro sa panimalay. Imo ka nang gisaad, Lord,
nga pagangusam mo dawat kanimo ang tibuok panimalay maluwas. Salamat sa kaluwasan sa among mga kaigsunan. Ah Lord, ang among mga relatives, ang among mga igagaw, ang among mga auntie, ang among mga uncle, oh God. Lord, gamita mi para sa pagsangyaw sa imong pulong diha kanila. Bisan pa ang among mga kinabuhi, mahimo kining kahayag, makita nila ang kahayag, oh Diyos. Father, we ask you that you bless our families. You bless the families of PCGO. Tanaan nga Panginoon lunon sa pamilya. Ikaw ang magatagbaw, ikaw ang magatagbo, oh Diyos. Salamat, Lord, sa mga mo-flourish nga mga negosyo, oh God. Mga opportunities, mga open doors, mga ideas, oh God. Among mga anak, mga lagad diha kanimo Ginoon, Diyos. Salamat sa pag-ligon sa matag panimalay. O pagpanalangin, o paghatag og abundansyang panalangin sa matag panimalay. Lord, salamat kaayo. We just praise you, God. Kining tanan namo giampo o gituhuan namo nga imo nang gidungog sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagpaka na to ang atong Ginoon Jesus. Hallelujah. Palihog lingkod mga kaigsuunan. Hallelujah. Mao kini actually ang amo atong anniversary week. Nagsugod kita. Ang una nga pagsimba sa Praise Cathedral was April 14, 1991. Yes, so pila na katuig mga kaigsuunan? 30 years. 30 na ang panuigon. Pakpakan na itong atong Ginoong Diyos. Hallelujah. Praise God. Padayon ta, og ang kingdom sa Ginoo, padayon nga muuswag diha sa ngalan ni Jesus. Amen? Yeah, okay. Sige, kuha inyong notebook, ang inyong mga ballpen. Atong abrihan ang atong mga Biblia diha sa unang Corinto 4:2. Mao kini ang atong ginhat gitawag nga blessing points. Mga points kun diin kita makadawat og panalangin sa Ginoo. Datong kinabuhi. Okay? Unang Corinto 4:2 nagaingon, o kinahanglan ngang usa katinugyanan kasaligan sa iyang agalon. Okay? Simple ra kayo. Kinahanglan ngang usa katinugyanan mahimo siyang kasaligan sa iyahang agalon. Okay? Aduna kitay nadawat gitkan sa atong amahan sa langit. Ang kada usa ka nato nakadawat og panalangin, nakadawat og mga resources, nakadawat ta og kusog, nakadawat og abilidad, nakadawat og trabaho. Unya kini usa ka pagtugyan diha kanato. Mga tinugyanan ta sa Ginoo, dili kita ang tag-iya, ang Dios lamang ang tag-iya. Isip mga tinugyanan kinahanglan atong ipakita. Everybody say ipakita. Nga kita kasaligan. Unsa ta? Kasaligan. Sa English pa, those who have been given a trust must prove themselves faithful. Sa Matthew 25, makita ni mo ang definition sa faithful. Faithful meaning, ang naani mo, imo ka nang, di ni mo ipatulog lang. Dili ni mo patulogon lang, dili ni mo itago lang, kundili imo ka nang gamiton. Unya, sa imong paggamit, nga ikaw mabungahon. Adunay increase. Sama ni atong nakadawat og duha ka talento, nahimong upat, o niya katong lima, nahimong napulo. Apan ang usa, nga nagpabiling usa, yarang gitago sa ilalum sa yuta, gignan siya, you wicked, lazy servant. Kita, dili ta wicked, dili sa ta lazy. Amen? Ignayin ka galingon, faithful ko. Kasaligan ko. Kasaligan ta sa atong Ginoon Diyos. So kung kasaligan ta, atong dadu ng ikapulo diha sa iya ha, unya atong mga halad, unya atong i-put to work. Okay? Meaning patrabahoon. Kamo sa inyo ha, ang naay mga ideas sa negosyo, put your money to work. O kana panalanginan sa Ginoo,
ikaw makabaton og increase. And then God will say, well done, good and faithful servant. Amen. Okay? Ang gadala sa ikapulog mga halad, kuhaan ninyo ang inyong envelope. Kung kinala mo envelope, palihog iisa ang kamot. Naaba? Himuon na nato ning kinaiya, no, nga magdala tag envelope sa balay, atong andamon dito sa balay pa lang. Okay? Kaingon man, bring. Bring the tithe into the storehouse of God. Atong dadon, subot pa sabot, giready na nato sa balay pa. Sige, mag-amputam nga kaigsuunan. Lord, ikaw ang tag-iya sa tanan. Kami imo lamang mga tinugyanan. Gusto namong ipakita ni mo, Lord, nga kami kasaligan, kami faithful. Among gidala, ang imong ikapulog, among mga halad. Lord, bisan pa sa anaa ka namo, kiniamong patrabahoon, ipatigayon namo, Lord, para kinimo daghan pa. Adunay pagtubo sa imong mga gihatag diha ka namo. Dawata kini Ginoo sa ngalan ni Jesus o ang tanan nga mga kasaligan mingon og again one more time kusga inyong amen 1, 2, 3 kanaabang God bless you. Welcome PC Go. Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who gives generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. All right, guys, that's a wrap. Good morning, everyone. So we will be singing a song entitled Promises by Maverick City. And this song is a reminder that God is faithful in His promises. Even though dugay na nimong ginaampo, He will be steadfast and loyal and faithful in answering it. Just hold on and be patient and just put your trust in the Lord. Speak.
adjust tagumay kay nga na magina kada Domingo gina i-adjust. Sa mga kaigsuunan nga anaa sa Facebook Live na minaw, ang among pagdasig nga magpabilin kamo nga matinud-anon, ayaw paistorbo, ayaw paglakaw-lakaw, ayaw himua ang kahigayunan nga murag usa lamang kasalida ang imong gitanaw, apan panimbahon kini ug imong ikuyog, gamita ang imong katungod as maguwang, inahan, amahan sa imong banay ug palingkuron, magdala og notebook, mukuha og mga pagtulunan nga angay nga maaplikar sa atong kadaadlaw nga kalihukan. Ug sa ani akaron dire, painumdum sa atong pagduol sa Dios, magsigi tagdala og atong notebook kay kita ang mga gimatuto ni Kristo. Ako kung magarantiyan ninyo, dili ninyo mahinumduman tanan. Apan kung naa mo'y notebook, maka-review mo, makapakli-pakli mo, makatanaw mo kung unsa na ang mga tulumanon o mga nakatunan nato paagi sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Hello, Mike. Am I on? Is that on? Madungog naman ko ninyo na sa microphone o ako lang tingog? Ako lang tingog. So, ang mga taga Facebook Live, dili sila kadungog. Palihog lang, microphone test, mic. Sige lang. Ako ni-decide naman yun ko nga dili na ko magpa-apektar sa microphone. Amen? Ang ako lang kaluyan, ang mga naminaw sa Facebook, basig dili sila yun kadungog, kabati. So kung nag-Facebook mo, pasalusyon ni Kanli Monitor, wala git ko ni sound? Wala git ko ni sound. So kami ito na lang sa ninako. Okay, paningkamutan na ito nga mugawas ang akong... Okay, sige, ampuan na ito nga ang microphone mugawas. Gawas. Amen? Salamat sa atong yan po atong crew, no? Naningkamot ni sila, karaghanan nila, mga volunteers ragyod, o dako nigtabang sa bulaton sa Dios. Manang mapasalamaton ko sa ilang mga hago. Bisag na yung mga inaning ginagmay, dili kaya na dako kumpara sa ilang mga paningkamot para sa bulaton sa Dios. Nagpadayon kita karon sa atong pagtulunan, gwapo, anindot, ako mismo na panalanginan sa akong pagtuon o hinaot. Maupo ng inyong makaplagan karong kabuntagon. Nagtuon kita bahin sa mga prinsipyo sa pag-uswag. Unsa man ang mga gitudlo sa Biblia, nganong ang Kristuhanon dili magpabilin kung asa siya karon, apan magpabilin siya sa kalambuan, pagsaka sa iyang kinabuhi, pagtubo sa iyang unahuna. O yan, salamat sa Dios. Magawas lagi na. Salamat. LB. Thank you, Lord. Sakpan na yun. So atong gipaningkamutan nga ato ning masabtan aron dili mabiyaan sa planos Ginoo ang iyang mga anak. Ang Biblia nagtudlo nga ang yawa ni anhi aron mupatay, mulaglag ug mangawat. Apan ang Ginoong Hesus ni anhi aron muhatag kanatog kinabuhi nga madagayaon, kinabuhi nga puno sa iyang saad ug panalangin. So dili mahimo kung ikaw ni tuo ni Kristo, nagbasa ka sa iyang pulong, namati ka sa iyang giya, nga magpabilin ka sa imong kahimtang. Naagyoy mga panghitabo ug hitabuan nga buhaton sa Ginoo kung ikaw matinumanon sa iyang pulong aron ikaw mahimong malambuon. Atong ablihan na atong teksto, Lucas 2:52. Lucas 2:52, ingon ang Biblia sa Lucas 2:52, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. So duha ka klaseng pagtubo sa iyang lawas, ingon sila ang bata pagmataw mutubo, pero ug naabot na kuno niya ang maximum height, paingnana na pod. Pero kung naabot na pod ni siya, mumultiply na siya by numbers. So, manganak, musanay. So, nagsigi gihapon og tubo.
Ug ingon diri ug nagtubo po siya sa iyang kinaadman, sa iyang pagkatao, kinaiya, kasinatian ug mga panghitabo nga iyang nakita nga nahimo siyang madaugon ug resulta ni ana nagtubo pud kuno siya nga naay pabor sa Dios ug pabor sa tao. So duha ka pagtubo sa iyang lawas ug kinaadman ug ikaduha pagtubo sa iyang pabor nga nadawat gikan sa Dios ug gikan sa tao. So dili lamang pabor sa Dios ang atong gikinahanglan, apan gikinahanglanon pud nato ang pabor sa tao. Kay mo may gitudlo sa Biblia. Ang pabor sa Dios ato na nakatunan nga usa kini nga inisyatibo sa Ginoo, apan naa siya'y nakita nga rason nganong kita hatagan og pabor. Ato nakatunan nga ang pabor dili grasya. Kay ang grasya unmerited favor, but pasabot dili na nimo makuha tungod kay maayo kang laki, maayo kang bay, maayo kang tao, madawat nimo ang grasya kay kana iyaha sa Ginoo. Apan kung naay makita ang Dios nga mga kalihukan nga imong na pamatud-an sa katawhan ug bisan sa Ginoo, naa gyud kay madawat nga grasya. Ug pagabot sa atong gitawag nga kaluwasan, wala gyud mabuhat ang tao kay Dios ra gyud na nga kalihukan ug inisyatibo. Wala kay mabuhat aron imong makuha ang atensyon sa Dios nga mahalon ka. Kay gipili mang kadaan sa Dios nga mahalon, nga bisan kita kuno makasasa pa, gimahal na kita o gipasaylo sa Ginoo sa kinsa man ang mga tao nga nakasa. Naigitawag nga universalism or inclusionism. Kaning inclusionist or universalist, mauni ang mga tao nga mituo nga tanang tao luwas. Ma-Muslim man ka, ma-Hindu man ka, ma-Protestante, ma-Katoliko, tanang tao luwas. Kaya ang Ginoo ra kuno inibuhat ni ana. Kung maminaw ka na, pwede raman, naamantas democratic country o democracy society nga bisan unsa imong gustong paminawon, naakay kagawasan nga maminaw. Pero ang suliran, naapog kay tumong, asa ka padong, resulta sa imong sayop nga mga pagtulunan. Kay giklaro sa Biblia na ay impyerno ug langit, na ay pagbuwag sa adtuanan sa usa ka tawo paghuman nga mahuman ng iyang termino aning yutaa ug ang iyang espiritu kalag mungadto na kung asa man siya dapit angay moadto, resulta sa iyang gibarugan samtang buhi pa siya. So ang Dios muhatag og pabor ug ato nakatunan ang pabor dili ni grasya apan hinatag resulta sa imong binuhatan. Dili ni ingon nga wa nimo nakuha tungod kay nakaluyan ka. Ang pabor mahatag tungod kay naa kay sakto hingpit nga pagpamuhat ug mao nga ikaw gihatagan og pabor sa tao. Kumano man pabor sa Dios ug karon pabor na sa tao. Ug ang una nga ato nakatunan aron ka makakaplag og pabor kay kini usa man kini kakalihukan o paningkamot, nakatunan nato nga ang usa, ang una sa tanan nga makahatag nimo og kausaban og makadawat kag pabor sa tao, mao ang pagpasidungog. Mao ang usa igsoon. Mupasidungog kag tao, di ka mungadto sa dapit nga mangita kag sayop, di ka mungadto sa dapit. Na-opera ni siya. So, naanay mo, i-pick up niya. Kalihog, ayaw na lang hika pa kay touch move na siya. Mura na siya, cheese. So, atong nakatunan, ang unang rason nga ikaw makakaplag og pabor sa tao, og syempre, pabor sa Ginoo, kasi may nagtudlo na ito nini, mao ang pagpasidungog. Dako kag agi, mas laom ang imong maabot. Kung nagtubo ka, umutubo ka nga i-adapt nimo ang kinaiya nga mo pasidungog. Unsang klaseng kinaiya igsoon? Ikumpara lang nimo no, naa kay amigo duha ka klase. Usa ka dili amigo, higala. Naa kay higala nga kung imong makuyog, malingaw ka, malipay ka, madasig ka kay
grabe siyang mupasidungog, mupasalamat, mudasig, murakag gihatagan gyud og importansya sa iyang paghunahuna. Ug napo kayo sa kahigala nga sige lang mangitag sayop nimo. O unsa na pud nang imo sinina, wa na pud nag-abot. Unsa na pud nang imong tsinilas nganong hugaw, imong naong murag nahiwi, you know. Tanan na lang nga mahimong rason pangitahan aron lang ipakita nga dili sakto ang imong pagdumaan ng adlawa. So kung inana sige na lang ang imong mabati sa duha ka higala, naagyo kay piliun nga kuyugan. Kinsa man katong una ay kaduha. Ang una gyud kay mupasidungog ang tao, madasig yung ka. Ug tungod sa imong pagbati kinaiya nga mupasidungog og tao, mas mupili ang tao nimo. Muna kung ikaw tang tao nga mupasidungog, kung naay mga tawong mupili, asa sila muduol, muduol sila sa mga tao nga malipayon sa imong presensya. Mura bag ilag yung kang hatagan o pasidungog, paghatag o balor sa imong pagkatao, nya malipay, ipalipay yun nila ang imong kasing-kasing kay nagmalipayon man sad sila diha kanimo. So you've got to realize the value of a person who has learned to be honorable. Usa ka tawo nga nakakaplag, nakakat-on og pagpasidungog og isig ka tawo. Kung ikaw padung nasa pagsulti og dautan, ihunong na lang igsuon kay dili ka na makatabang. Atubangan sa Dios og atubangan sa imong isig ka tawo. Pilia ang pagtudlo sa Ginoo nga ikaw mahimong panalangin paagi sa pagpasidungog. Ug sa di nimo mahimbaybawan igsuon sa may tabo, mahatagang kagpabor. Atong gigamit tong example kang Sister Tere. Kung akong gipasunggan Sister Tere, gipaambit na ako ang kamaayon ni Sister Tere, kapila na ako, gipabaro, gipalakpakan, magpabili na sa iyang unahuna o sa iyang paglakaw kung asa man siya mungadto, iyang mahinumduman ang pagpasidungog nga gihatag kaniya. Kung asa man siya musulti, o kung asa man siya muadto, dili mapugnan nga musulti ang iyang baba bahin sa pasidungog nga iyang nabati nga akong gibuhat nga atong gihimo nga ehemplo ug resulta ni ana mag-abli na og pultahan para nako tungod kay siya naman ang nag-abli para nako tungod sa iyang nabati nga pagpasidungog ug tanang tao ganahan sa usa ka tao nga naagyoy pagpasidungog. Managsuon praktiso nato kung wa ta maanad. Atong hinay-hinayon, atong maymayon ang atong kagalingon nga mabati kita mismo, conscious ta nga mupasidungog. Kung padung na ka sa paglitok og mga dautan, ikontrolar ang imong baba. Kanang dautan, meaning dili maayong imong isulti, ayaw na lang. Ingon sila no nga, naay paagi sa pagsulti sa dautan nga mahimong murag maayo para dili malain. Katong akong gigamit, dugay naman yung example, para lang makahinomdom ta, nagali mo ingon magkilak nga pastor, o sa mga itinuod, dako bagyog kog ilong. Kay sige man sang silang musulti, dako puno kog ilong pastor, magkilak na lang siya. Usahaw mo na nimo, kung tinuod yun ay dako iyang ilong, usahaw nimo pag may-may, nga malipay, magmalipayon siya. Di man ka dako ilong anak, gamay rakagnaong. You know, kumbaga, naay pamaagi nga imong maplastar ang mga butang para dili sakit paminawon. Okay? Pili ana siya. Ayaw basta lang sugyot sa imong nahuna-hunaan nya mupasagad ra kag yaw-yaw nga dili nimo na suta ang impact sa imong mga pulong. Usaon man ako pagbantay sa akong pulong, pastor? Dali ra man na. Huna-huna usa, kung ikaw ang mudawat sa imong isulti karon, ikaw ang recipient, ikaw ang sultian sa imang angay na mong isulti karon, malipay ba ka o dili? Kung di ka malipay, ayaw na lang isulti. Kana lang ikaw in charge sa registration table niya, naamang yung mga tao magparehistro nga dili mo subay, mangaway. Pero kung kantigo ka mo duma nila, magsige ra mong pangatawa niya, makuha ni mong information nga way lalis. Naaragi na nato igsuon. Magmalinawon ba ka, malipayon, o niya, dadumban mo ang aura nga naagi pagmaya, dili kasubo.
Tingnan mong tapad, mura mang kag nasubo gihapon igsuon. Wag yung itaw na. Sige lang, Lord, tabangi mi karong buntag. Adto ta sa atong pagtulunan, andam atong mga pag-notebook, o kini, ikaduha. Unsa may atong buhaton nga madawat nato ang pabor sa tao. Una, pagpasidungog, kinaiya nga mapasidungganon, kinaiya nga maayo sa isig katao o musigig sulti sa mga pagpasalamat, gratefulness, pangayog pasaylo, magsulti o pung nga makahatag o dili flattery, no? Dili na siya sakto kay flattery, kung ano na, hypocrisy. Pero kanang tinuod nga imong ma-appreciate sa usa ka tao. Ikaduha, nga ngayawi aron makadawat ang pabor sa tao, aron paspas kang ma-promote, musaka imong sweldo, mudako kag income, kay insan nga mupalit sa laing tao, sa imo mupalit, unta mo nga to sa laing tindahan, sa imo na lang, kay maayo kang klase nga tao. Ikaduha, unsa yawi, value, o ang bili, ang imong pagkabililhon, o your added value. Kumbaga, kung na ay value added tax, kani siya, added value sa imong pagkatao. Panultihon, 18-16. Panultihon, 18-16. Paminawa pa kayo. Kung gusto kang makikita sa usa ka dakong tao, dadasiya gasa ug mulampus kagayod sa dakong kasayon. Sa unang pagbasa, ang imong masabtan, nagtudlo ang Biblia nga kung gusto kang mangadto sa mga dagkong tao, muda ka kunoog, regalo, gasa. Pero kung imong sutaon, ang buot pasabot gyud, usa sa perspektibo nga gipakita aning bersikuloha, kung gusto kang makaabot ngadto sa mga makagagahom, a man's gift makes room for him and brings him before great man. Sa King James, a man's gift, make it room for him and bring it him before great man. Kung gusto ka nga mungadto sa dapit at tumangad sa dagkong mga tao, makagagahong man atong tawagon, dada ang imong gasa. Kanang gasa nga gisgutan diri, literal, no? Magdaka gasa. Pero this is not really what it wanted to communicate. Ang buot ipasabot sa Ginoo na ay labot sa imong gasa. Na ilabot sa unsa igsuon? Roma 11:29. Kay dili gayud mausab ang hunahuna sa Dios labot sa iyang pagpili ug iyang gasa o iyang hiyas. Dili mausab ang Dios sa in English ingon dito for God's gift is and his call is irrevocable. Ang gasa nga iyang gihatag nimo, nga nadawat nimo, nga gipiyal sa Ginoo nga ikaw anang tawhana nga naa aning hiyas, naa aning gasaha, dili na siya mausab. So naa nimo kung unsaon nimo pagduma ang gasa nga gihatag sa Ginoo. Kung dad-o nimo imong kaugalingon nga gasa sa usa ka hari, sa usa ka makagagahom sa mga tao nga dagko nga gitawag, dili tambok, dagko sa ilang katungod. Amen? Katungdanan, naas mga katungdanan, tungod kay nagdala ka sa imong gasa. Ang imong gasa nga atong tawgon nga abilidad, nga atong tawgon nga hiyas, nga atong tawgon nga imong pinasahi nga matabang, mabuhat, alang-anang mga tawhana. So we're looking at the value of you as an individual, as a person. Atong atagan o saktong pagsabot. Ako ning definition na, based on I have looked into the scripture, akong sang kung ano sa in English, your value is your level of significance and impact. Your level of significance and impact to your environment, community, or how you relate with them. Ang gasa, mauni ang imong level sa pagka-importante o ang imong mabuhat nga pinasahi kung asa ka nagpuyo, nanarbaho,
o nagabuhat sa imong patigayon. Ikaduha, definition, atong tawgon ni nga value, mao ni ang imong sukod sa imong pagkagalamiton. It's the measure of your usefulness. Sukod sa imong pagkagalamiton. In other words, kung naay gatusan nga tao nga magamit sa usa ka trabaho, nganong ikaw man ang pilion? Kung naay gatusan nga tao nga makaayo og motor, nganong sa imo man gyud mudagan ning mga tawhana nga naglaray raman mo daghan kaayong mga ngayog motor? Your measure of usefulness, ang sukod sa imong pagkagat, nagaman maayong mupintal, pero nganong ikaw manggod? Kay ikaw manggod, musulti ka, unsaon pagtipid, at the same time, unsaon nga dili makampat, unsaon nga dili bati, nga maayog yun ang agi. Dili lang maninguha nga mahuman ang trabaho para makakubra, apan maninguha ka nga muhatag yun og pabor, value, maayong resulta sa imong trabahuan. So, when we talk about your gift or your value as a person, mauni ang gasa nga gihatag sa Ginoo ni Manaw. Tanan-tana ay gasa. Walay wala sa ato na natao nga way abilidad. Naatay na dawat nga katakos. Naatay na dawat nga hiyas. Tananta. Di ka masulti nga, may man si Wilmar Pastor, kay maayo siyang tingog. Ako kay musulti ragyog ko. Posibleng lahi siya. Pero di po nimo mahimo nga isulti sa mong kagalingon nga waka. Naakay hiyas. Kung mituo ka nga dili kasama kamayo sa laing tao, nalitag ka siyawa sa sayop nga pangunahuna nga ingnana nga klase ang angay nimong hunahunaon. Ang planos Ginoo imong makaplagan ang hiyas nga gihatag niya nimo. Kay kung dili nimo mahibawaan ang imong hiyas, dili ka magmalambuon. Kay naa din na ang yawi nganong gihatag na sa Dios sa imong kinabuhi. So ang hiyas nga naa nimo, angay nimong i-discover, angay nimong ma-recognize, angay nimong mahibawan unsa bagyud na siya. What do you really have? What is natural in you? Kanang natural nga imong buhaton nga di nimo tan-awon nga trabaho, natural nimong lihok nga dili na hago ang imong gibantay. Maabta na kag 48 oras nga pagpanarbaho anang butanga, wa gyud ka nibati og laay, wa ka nibati og kakapoy, wa ka nibati og, you know, when you feel this, then you are living on your dream, you are living on your giftings, you are living on what you really like to do. One time si Chanel, naaman si Chanel ron sa mayo, nagsugod na iyang training, ako siyang ipangutana, unsa magid nga kurso imong gusto sa kolehiyo nak? Ingon siya, ganahan kong music na di kay, iko ganahagmat, kay makalibog, pero ang music ganahan kay ko. Nya, active ang kay siya sa bulaton sa Dios, bahin sa music. Pagabot niya college, o kumusta ang imong first semester nak? Dad, muraramig sige ga-rehearsal. Muraramig ga-practice sa simbahan. But pasabot, wagin siya ni Bati nga nag-eskwila siya. Wa siya ni Bati nga murag naa siya yung mga assignment. Ang iyang nabati, normal na ni, mauni ang akong siging ginabuhat. And it's easier for a person to excel. Mas dali para sa usa ka tawo ang mulambo sa hiyas nga naa gihatag sa Ginoo niya. Palihog lang, usbo na to ang oras kay magsugod na ang second service sa imong relo. Wa pa ko kahuman. Salamat sa Ginoo. Na naratol ko kalita. Mag first service na, second service na. So ang sulti sa Dios, kung gusto kang makikita sa usa dakong tao, dad isya ugasa. Sa akong translation, dad-a ang imong gasa, abilidad nga mabuhat alang anang dagkong tao. Bring the giftings that you have on and for that individual. Sa lain pang definition atong tawgon nga, ang value nga naa nimo mauni ang gitawag nato nga sa may guwapo anis binisaya ha.
ang paghatag nimo og solusyon sa mga suliran. Kung usa ka sa tao nga mohatag og solusyon, valued person gyud ka sa kumpanya. Kung naay tanang problema, ang imong tubag, ayaw ka bala ka sir, gam-an na nato og solusyon. Gam-an na nato og unsaon na nato pag tuyok-tuyok ana para dili ta problema ni ana. Kung ikaw ang tao nga mohatag og solusyon sa imong isig ka tao, grabe igsuon pangitaon gyud ka sa tao. Mo nang si Jesus sa isulti sa Biblia sa atong gitun-an, everybody were looking for you. Tanan nangita nimo. Tanan mangita nimo tungod sa imong value. Dita kasugod kay wasi. You know, kanang mga ina nga pangunaw na nagpakita nga naagyug kay balor, naagyug kay bili. So ato na ning ingadto sa application, kung naa kay gasa nga naa nasabtan, nahibaw-an, na-recognize na nimo, ayaw na siya pasagdi nga magpabilin nga raw product or gitawag nato nga wa pagyud na human nga produkto. Marabitaw, ang bulawan, usa nga mahimo nga gwapong bulawan, daghang proseso, ilang i-harness. Ang diamante, usa mahimo nga maayong diamante, daghang proseso. So kung naa kay na-recognize nga bililhon nga abilidad hiyas sa imong pagkatao, i-harness, i-process. Kumbaga sa singer, naagyo kay tingog, nga to sa vocalization, nga to sa voice lesson, at to sa mga kahigayunan, nga imong ma-improve ang imong abilidad. Kay sa tinura, igsoon, nagamang makaawit, pero nga nung ikaw man, kay mas maayo ka kaysa uban. Pero di man ka mahimong maayo kung mukantara ka kasa sa usa ka tuig. Mahimo kang maayo kay nagsigi ka o vocalize or practice susama sa angay nimong pagapraktisan. Sa driving, naaman tayo mga kaigsuunan driver de rin mo, drive og 10-wheeler, 14-wheeler, 18-wheeler. Ambot, giusa na nila pagunahuna nga perting dakuha, tag-asa sa ilang mga truck. Pero kung mupark sila, ang distansya lang sa isig truck, ingnana lang. Ingnana lang distansya sa left, distansya sa right, ingnana lang. Sakto ragin mo, haom ang ilang mga truck. Munang kung mag-apply na sila og trabaho, ingno naman, o sige, drive na, be, ipark niya, ituyuon nila nga piot. Ya, di pa namutanaw sa likod, igor namutanaw sa mirror. Kita, ba na lingi-lingi, sige, ihap-ihap, nauga! Awa sila, tuaragin, tanaw lang sa mirror. Kung magas-gas galing, makabangga galing, tungod kay daot ang side mirror. Pero sa ilang nakat-unang hiyas sa panarbaho, di good sila mabangbang, maayo kay sila. So kung mag-isgot kita o gasa, igsoon, ingon ng Biblia, dada ang imong gasa. Pagdasa imong gasa, i-improve na siya, ipakita nga mas maayo ang imong mabuhat kumpara sa ba. Di ka maginambog. Oy, maayo ko, dili. Ingon ng Biblia nga, ang tao nga nakatilaw sa imong kamaayo, maoy mo tabi. Kaya kung mubit-bit ka sa imong kaugalingong siya, wa kayutang mabutangan. Pero kung laing tao maghatag, ug siya arong kakalingkod, lahi na ginaigsoon, naagyod kay makita nga balor. So kung mag-isgot kita og atong value, na ay tulo kabutang bahin sa value. Number one, competence. Kanang word nga competence mo ni sa Bisaya nga kaimong kahanas. Hanas ka aning butanga. Naakay katakus aning butanga. So when you are a person that will be valued because you have arrived to a level that you are really competent. Masaligan gyud ka anang dapita. Dili ka ang tao nga ako kay bawo ambot. Pangita laglain. Di ka inana. Muduol galing nimo. Solution provider gyud ka. Muna nga mga kumpanya ang ilang gamiton mga tagline, we are a solution provider or we provide solution to your needs. Kay ngano, mauman ang gipangita sa tao ang mutubag sa ilang mga suliran.
Kung imong masabtan ang imong level of competence, nya tan-aw nimo napay mas maayo nimo, nagpakita na nga naa pa kay luna sa pagtubo. Maningkamot pa ka. Dili kay tan-aw nimo maayo na ka, muhunong na ka. Kitahin no sa among mga pastor. Dili kay kantigo nami yung saon pagwali, di nami mutuon. Mas lisod gani kay kada semana ako tulo kawali ang akong andamon matag semana. Usahay ang akong uto kasapadong, ya, dili na ingon nga wa kay laing gitrabaho nga nagyaka ra ka sigila kag magwali. Na kay normal nga kalihukan. Unya naay magpa-dedicate, naay magpaampo, naay atuon. You know, all of that are just added, but your basic requirement to teach is still there and you have to study. Maminaw kas Ginoo na kay panahon sa pagtuon, pagtuki. Ug dili mabalik ang tao maminaw nimo kuha sila makuha. Ano gan simbahan nga mo nga naman sila sa PCGO? Nga libaong pagyudandaan, mag high heels ka, mabali pa imong heels? Pagkan mang rason nga nung di ka, pero kung napanalanginan ka tungod sa ang Diyog sa Ginoo mo, hikap mang yun nimo, usbon mo yun mong pagkatao, bisan mo na apay gitawag nga pito ka bukid, walo ka sapa nga imong agian, musung yun ka. Amen? Kay naakay kasinatian nga di makita sa uban. And muna nga, ikaw nga inana nga pagkatao, kinahanglan masabtan po nimo, naakay taas nga level sa competency o ang imong pagkahanas. Ingna imong tapad, kung lalaki, dong, kung babae, dai, saka pa. Ingna, dong, dai, saka pa. So una ang imong kahanas o katakus, ikaduha ang imong trustworthiness o ang imong pagka masaligan. Ikaw ba ang tao nga musulti ka nga, ma'am, kuha lang ni pagka alas tres. Inya alas tres da ito sa sunod nga semana. Mubalik pa ba ang kliyente nimo? Di na. Moingong kalikag alas tres anang adlawa, sigurado agyod nga pagabutan ng alas tres, naanag yun na. Dili mahimong moingon ka nga, alas tres sir, pero wapay tuig o wapay buwan. So when you say 3 o'clock, kinahanglan masaligan ang imong mga pulong. Mga pila na kaadlaw dong, mga duha kaadlaw sir, kay ato ning na, sige, sige. Pero pag-abot galing duha kaadlaw, usak pa lang kaadlaw, kay bagyo ka nga maabot pag duha kaadlaw, added pag 4 days, manawag yun ka. Mayroon galing nga, boss, di yun maaya, kay gamitin yun ako, pangita o solusyon. Di na baling mudugang, mawad ang kakita, basta imong ihatag ang iyang gipangayo sa oras nga imong gisaad. Ikaw ang mangitag paagi. Basta di ka mo pakyas. Kaya nga no, dako kaayo na og points sa imong ugma. If you know, especially ang ingon kayo ka sa ilan, no, sir, murag di madagduha ka adlaw, sir, kay nahitabo, naanay na dugmok din sa sulod nga, money mo na. Isulti na ni mo, pero ina lang siya, sir, ako lang paningkamutan, ha? Update ako ni mo kung kaya bagyot sa akong adlaw. And then look for ways, naabay makina, naabay laing tao nga makabuhat ani nga particular, para ragyod mahuman. Pero ayaw gyud irason, lisod oy. Why kliyente nga malipay, imo lang tubagon nga lisod. Ikaw magpaayo kanya, tubagon na ka sa imong gipayuhan, ah, lisod man eh. Malipay kag maminaw ana. No, you would never be happy to hear that. So naa kay kahanas, naa kay ikaduha, masaligan ka nga pagkatao. Unya, ikatulo, ang trust factor. Now, lahi ni siya sa atong matunga trustworthiness nga ang imong trabaho ligon yun, imong agi maayog yun. Kanipong trust factor, maugyod ni ang atong matawag nga nagid na ni mo. Mauna na ang usa ka dili mabangbang sa tao bisag unsa pa ilang isulti against ni mo tungod kay imo nang napamatud-an nga usa ka sa tao nga naay palabra de honor or masaligan ang imong mga pulong. When you are able to create an environment of trust sa imong mga kasturya, makliyente, maboss pa na nimo o imong kumpanya, malahi gyud ang imong pabor sa tao.
And that will begin to become your value. Unang Korinto 7:7. Unang Korinto kapitulo 7:7. Maayo unta kung kamong tanan sama pa kanako. Apan ang usag-usa gihatagan sa Dios og iyang kaugalingong hiyas. Gihatagan ta sa Dios og unsa igsuon? Kaugalingong hiyas. So ayaw ikumpara ang imong kaugalingon sa laing mas maayo. Kung gusto na nimong buhaton, himuan na siya nga inspirasyon. Pero dili aron ka madiskurahe. Dili aron manaog ang imong pagkamaayo o pagkahanas. Apan kung naa kay makita nga mas maayo, but pasabot nga naa pa kay luna sa pagtubo. Kay tananta gihatagan sa Ginoo og kaugalingong mga hiyas. You cannot compare yourself to anyone. If you do compare yourself to anybody, make sure it will inspire you, not discourage you. Amen? Di ka mahimo nga, sige na lang, ay, siya na lang, uy, mas maayo man siya. Ay, ikaw na lang kanta, kay di man ka mayabag. Ako, igsuuno, bahala nagyabag ko. Basta pag-awit sa Ginoo, awit yun ko. Now, lahi na po nang mo special number. Kay kung muawit ka nga special number niya, yabag ka, di ka pwede special number. Ngadto ra ka sa choir. Nga di ka madungog. Amen. Kay kinang naman sa ang competence, ang imong pagkahana sa imong gibuhat. So, atong klaruhon, naa kay hiyas nga gihatag sa Ginoo nga kaugalingon nimo. Dali ra man na sabton, baliki gud ang imong kinabuhi, asa ka nagmalambuon, asa ka nagmalipayon, asa ka nakapakita sa imong pinakamaayong resulta sa imong abilidad nga naghatag og kalipay sa kadaghanan. And major on that, dinha ka mubuhat og dagkong mga kalihukan. Uban magud sa ato no, we major on the minor and we minor on the major. Atong gihatagag dakong bili ang mga gagmay og ang mga dagko, gihimo natong gagmay. Bali, atong padakon ang unsay gahatag nga hiyas nga dako sa atong pagkatao. Kitahay, kaning tubig. Le minerale. Wako kalas tagiyan eh. Pero nga nung akong gipalit, kay naan niya ang akong gikinahanglan tubig. Nya siya ang murag gwapog dagway kumpara tong usual nga butilya. So pil ko gwapo ni da murag kasaligan. So sa hinahitabo tungod sa akong nakita nga produkto. Now mo ni atong matawag nga product of excellence. Kung gusto kang ang imong produkto mapalit sa tao, kinanglan naa sila makita nga pinasahi. Nga murag magpakita og maayo ang imong produkto. Kani oh, ako kalas tagiya. Kay timan ino, ang usa sa rason nga nung mapaboran ka relasyon. I will talk more about that in that context. Kay usa man na sa mga yawi. Wa ko kaila nganong sa tagiya, pero nganong akong napalit. Kay iyang gitagbo ang akong panginahanglanon. Solution provider siya. Naghatag siya tubag sa akong panginahanglan, which is tubig. Sa akong pagpili, daghan man tubig dito, ngano man akong gipili ni. Tungod kay, nice man ang iyang itsura. Pero kung itong pang itsura niya, murag tabun-tabunan ang sun. Kunya ingnon, clear water na. Gitawag nga clear water, pero gitabunan ang sun. Kuyaw-kuyaw ni. Di ba? Maayong buntag. So, igsoon mag-isgot galinta o gitawag natong competency or imong value. Karon tungod ani sa ako nakita no, nakuha niya akong 11 pesos. Wa kay planong buhatag niya. Pero tungod sa ako nakita, nakahulbot jud kog ibayad. Murag kani-kani. Pero ang tapad niya wa na ko nipili kay ngano man, kumo na kaayo. Ya ako makita na nas basurahan. Mayong buntag. Kung ang imong abilidad, sige lang sa basurahan makita, why mo pili ni mo?
Pastor, anong pili o manan? O perte manan yung bisiha? Mangutana ka, nganong siya way trabaho nga kaya perting bisiha? Ngano ka ha? Naanay rason? Kanang galing restaurant, kamamili may restaurant, o kita yung mga on me. Among pili o ng daghan linya? Nganong gilinyahan manin niya katungutan makanti? Naay rason? Mas lami diri. O basing barato, o lami, whatever is the reason. Pero naay rason. Kay kung tapa na ng atindahan, pareho ang mga menu, naa sila'y sinigang, naa'y adobo, naa'y humba. Pero nganong diri man muli niya, niya diri, langaw ramay naglaray. Sumangutana ka, nganong man unsay naa diri, kami asami muli niya, dito mis taas. Naayong buntag. So I'd like us all to take the challenge, mga igsuon nga naa sa Praise Cathedral. Ayaw pasagdi nga ang imong balor sa imong pagkatao muubos. Pasak-a. Padak-a ang imong kadungganan. Dili kay gusto kagngan, apan tungod kay nagmatinud-anon ka sa hiyas nga gihatag sa Ginoo nimo. Nag-eskwela ka, asa ka maayo? Sige, yun ang 100. Sige, yun ang 100. Maayo ko ka na. Anong di man ka mo 100? Unless nagtinapol, ragyo ka. Ayun sa kabata, ingon sa kabata, na-discourage ko. Nga naman? Baba ko kay grado. Tanaw sa grado. Bitaw, no, baba, biya. Nga naman dong? Ambot, di ko siguro kasabot. Nangutana ko sa classmate. Nga naman na dong? Nga naman baba man siya? Ay, di man na siya mong atos klase? Sige mo, nag-absent. Di mo submit og mga requirements. Di mo hatag sa iyang... Alang-alang, usa mo yung expect. Wa kay klase, wa kay submission sa iyong requirement. Musa kay mong grado. Gawas na lang kung sige kagtabang sa maestra. Maayong buntag. Automatic tawag na yun. Dong, dada akong bag dong. Yes, ma'am. Bisa pag naa ka sa ropor dapit sa basurahan igsuon. Dili ka maiwit basta ang imong sabot sa hiyas nga gihatag sa Ginoo, imong hatagan og pagpasidungog, paningkamutan na nimo, dili gyud ka munaog. And everyone said, now, tulo ka butang, so naay tulo ka butang no sa value, mao ni ang competence, trustworthiness og trust factor. Naapay lahi nga butang nga kinahanglan natong sabton pag-abot na sa resulta. Sa resulta, una, kinahanglang mabungahon ka. Kung gusto ka nga ang imong amo, imong kumpanya, imong gialagaran na agyoy pabor diha nimo pagda og mabungahong resulta. Be productive. Ayaw pangita og rason nganong di ka ka-produce sa iyang gipangayo. Ayaw pangita og mga liko-liko nganong wa nimo naabot ang angay nimong abtan. Kung gusto kag pabor sa tao, paningkamuti nga imong mahatag ang ilang gipangayo. Ikaduha, ipakita nimo nga ang usap pagkamabungahon kanisya atong gitawag nga the power of productivity. Ang gahum sa imong lahi mo ganing fruitfulness, lahi po ding productivity. Ang fruitfulness na ay bunga. Ang productivity na akay resulta. Kung naay assignment gihatag nimo, muhatag yung kag resulta nga maayo. Kung naay gipatrabaho nimo, naag yung kay mahatag nga hingpit nga resulta. Dili lamang siya ingon nga nakahatag ka, apan muhatag ka sa pinaka maayong resulta. Ikaw ang mo decide ana igsoon, dili ako. Kung gusto ka nga mapaboran sa tao, ikaw muna huna. Unsaon man nimo paglihok nga makahatag ka nga mas hingpit nga resulta? Ikatulo, pinasahi nga pagkamabungahon. So una gitawag na kong fruitfulness and then productivity, the power of productivity. Ikatulo, ang extra fruitfulness. Namang ko kuno basahan nga usa ka article nga naghisgot bahin sa extra fruitfulness. Munang ako ni siyang giapil. Kanang extra fruitfulness na may normal nga resulta, na ay normal nga mga bunga.
Pero lahira kung mas mabungahon ka. Lahira kung mas maayo ang imong mga bunga. Lahira kung naa kay mas factor. Mas daghan, mas hingpit, mas maayo. All of this will contribute ngano kang pangitaon sa tao. Ganahon ko ni kuan kay grabe. Why mawala, madala kumpleto, niya maayo pag yun ang iyang resulta. When you develop the attitude, niya kadagana sa inyo, no, ako makita, wag yun nag-take notes. Ginoon na lang hinaot magpahinomdom, kundi man ang yawa ang magpahinomdom sa mga kasaypanan. Iksoon man ang kamot nag-take notes, okay? Man ang kamot yun takay. Ako galing nagtuon mo, take notes man galing ko, kamo pa kahanga naning kamot pagpaminaw. Ako katulon na nina akong gibalik-balikan and I could not get it right. I have to keep on studying. Maayong buntag. Tingnan mo ta pag ayaw kasilo. Ayaw kalain. Pag-usab lang. Amen. Notes kita iksuon. Notes kita. Di kita makahatag o mabungahong resulta kung sod lapos, sod lapos. Manong watay kausaban? Igurata mo ito bagang, kalimot ko ma'am? Kalimot ko sir? Nya, mapaburan baka kung manay mong isiging isulti? Pangutan, ano sa galito eh? Nakatunan ni mo last Sunday? Ambot? Bahay man tos ginuo? Wag itay agi. Let's begin to change who we are. Extra fruitfulness means you do more than what others are able to do. Ang imong mabuhat labaw pa sa uban tungod kay mas labaw ang imong sakripisyo. Tanong ninyo si Michael Jordan, maayo na siya og basketball tungod kay nataw siya nga maayo na gyud nga pagtaw niya naanay bola sa iyang kamot. Pangutan-on nimo siya, dako siya og oras gibilin sa korte pag practice. Kapila siya wadawata sa pagsugod niya sa kolehiyo sa basketball kay banga siya. Moti gigamit niyang rason nga naningkamon siyang mausab nga mahimo siyang maayong basketballista. Karon legendary na siya. Pero nibayad siya sa presyo naningkamot gyud siya. Nagtuon siya sa mga moves, gitan-aw niya mga video sa mga iladong mga tao, usa siyang gitan-aw si Will Chamberlain. Nga iyang gitanaw unsa yung mga lihok o gitunan unsa o niya pagbuhat. You cannot grow by just living your life the way you have been living it. Naagyog kay time sa pagkakatun sa mga butang nga makapatubo nimo. Ang tanang nakadungog musultig amen. So, tulo ka butang nga atong idugang sa atong ihatag nga resulta, mabungahon. Ikaduha, ang atong resulta nga mahatag. O ikatulo, ang mas mabungahong paghatag. Extraordinary fruitfulness. Nag-decide ko iksuon o pagsugod sa pandemya kay I was really bewildered by the idea that the church is now going down because of the pandemic. Mas mubaw down ang mga tao sa pandemic kaysa Ginoo karon. Maingon galin ang Ginoo, adto dito! Yamingon ang COVID, ayaw kasi paminawon sa tao si COVID. Ingon ang Ginoo, buhatan ni kay ako kang panalanginan. Ingon si COVID, mamatay ka kay ako kang tukhangon aning COVID. Unsa gibuhat sa tao? Niyukbo na gyud kang COVID. Makasimba man unta pero di na mo simba kay nahadlok ni COVID. Pero makasuri yung mall, makangantong merkado, makapalit yung tinapay, napay palaman, magdugay ditong tabi. Pero simba, mahadlok. Now, dili na atong matawag nga nasayop sila. Atong matawag nga ang pandemya, nagdalag yun ni siyang kahadlok. Ang pandemya, gigamit yun ni sayawa. Aron ang tao, mausab. Di man, ino, ang yawa ni Hani aron para mag-utot, mupatay, umulaglag. Tanang ning tulo na buhat sa pandemya. Klaro kaayo ang iyang tumong. Maunang kita nga ni salig sa Ginoo, maningkamot yung tagtuo sa Dios. Dili ta tuos COVID. Nayo sa ka 74 anyos, nagtudog Bible study, taga Manila, amahan sa usan akong amigo nga Kristohanon. Pa,
sa inyong Bible study, kay gamay ra man ang balay sa Bible study. Nag-social distancing ba mo? Ingo siya, kung social distancing, pagsudi mo, Katrina dayon. Pag wala na mo diri, imo ng kusina, social distancing. Nya, pila man mo, unom. Nya, nag-face mask ka. Face mask, sila manggaling, way face mask. Wala, kayo, ako tagagawas, musuri ito, mag-face mask, sila, wa? Wa, mita ng face mask. 74 anyos. Nya, tayo, ma-COVID ka na. Ay, COVID. Ingon siya nga, 74 na ko. Kung kwaong kus gino, mapasalamaton pa ko. Pero pahunungon ko ni mo tungod anang COVID, yawa rana. Kay ba ko, nga naay ingon siya, naay mga infectious viral. Pero di na nako gamitong rason nga di ko mga lagad sa Ginoo. Atong pakpakan ng Ginoo igsuon. Grabe ang nabuhat sa COVID. Gihadlok yung tagtaman, kutob sa dumating, gihurot yun niya. Ikatulubahin sa value, ang prinsipyo sa ganti. Ang prinsipyo sa unsa? The principle of compensation. Ang prinsipyo sa pagbayad o pagtunol o atong matawag nga, sa itawag na? Sweldo. Or atong matawag nga suhol. Ang prinsipyo sa suhol or ganti or bayad or atong matawag nga imong angay nga ganti sa imong gibuhat, nagdepende sa tulo ka butang. Kung dako kag madawat tungod kay aning tulo ka butang. Kung gamay kag nadawat tungod kay aning nga butang. Una, bahin sa rewards niya, bahin sa imong compensation, bahin sa imong reward, bahin sa imong madawat nga suhol. Una, sa nailabot sa panginahanglanon. Naigitawag sa economics nga the law of supply and demand. Mas daghan ang supply, mugamay ang balor. Mugamay ang supply, musaka ang balor. For example, naay diamante nga 100 la ang ilang gibuhat in the entirety of the world. Mga dato lang yun sa mga dato. Di ilang dato, dato sa mga dato lang ang makapalit. Tungod kay gatusan lamang kani sa 7.2 billion population, tanaw ninyo sa value sa diamante ng ilang gibuhat. Musaka yun niya og balor. Ngano man, gamay raman sila. Gamay raman sila. Pero nagbaha galing muus-us ang presyo kay daghan man, gabaha man sa supply. So pag abot sa supply and demand, kung nangita sila sa imong abilidad o ikaw ra'y makahatag sa ilang gikinahanglan, musaka ang imong value. Kung ikaw ra makabuhat anang butanga, yung sila, nangita mig driver pero kinahanglan mekaniko, kay ikaw, mekaniko driver man ka, sa daghang driver, sa daghang mekaniko, ikaw lay driver nga mekaniko. Kisa may madawat ang driver nga mekaniko. So ang supply ug demand maoy mo determine kung musaas ang imong suhol, mudako ang imong value o mudako ang imong ganti. Mura nag networking. Mas dako ka og daghan ka og madanga tao o dagko ka o volume nga mahalin, mas dako kag balor sa kumpanya. Itahay, ang imong gibaligya ina nilang, pero grabe pag ikaw mo baligya ani, hasta ang factory mahutdan. Muinit na lang ang kumpanya sa mga makina kay di kahunong kay sigig order basta ikaw ang mamaligya. Nya, ikaw tag-iya, buhian na ni mo ng ahintiha. Dili, dong-dong, wakay sakinan, palitan tika. Okay raman ni mo, BMW lang sa. Balay, ganang kas Maria Luisa. Sugod lang dong, kay maupamanta ang kumpanya na to. Nya, naahatagan tika, huwag ka ng trip lang, one month in a year. Tuyo kag Europe. Mubiya ka ng tawana, di oy, puyo siya diha. Pero, di po siya mupasagad kay iyag yung ipakita ang balor nga naan niya. Ikaduha, ang imong pagkahanas or the skill level.
kung mas maayo ka sa daghang maayo, mas musaka ang imong sweldo. Lahi ang gitawag nato nga mason para sa rap, mahi pud ang mason para sa finish. Lahi ang mga mu-wiring, lahi pud ang mga mutaod. Lahi sila mga presyo. Kay ngano, lahi man sila og skill level. Lahi ang makapatukod og puste paagi sa kahoy, lahi pud ang makatubo og balor sa tao nga mubutang og puste paagi sa puthaw. So nagkalahi-lahi siya og abilidad og nagkalahi-lahi pud siya og iyang suhol. So law of supply and demand, number 2 ang imong skill og ikatulo, mauni ang pinaka importante. Ang difficulty level. Mas lisod, mas dako ang suhol. Mas lisod pangitaon. Muna nga, si Pastor was telling me about a story yung nadungog nga na ako ni ayo sa barko, sa daot sa barko, sa makina, pero nakatulo na sila kasimana, wa maayo ang barko. Hantod sa nangita sila pinakailado nga maayong muayo o makina sa barko, nakita nila ning tawhana, pertipong mahala mo singil. Pero wa naman sa late choice, kaya di man kalarga ang barko. So, gikuha nila ng tawhana, giayo la og tulo ka oras. Tulo ka simana, giayo og tulo ka oras. Pero ang singil niya, tulo ka buwan. Ingon tong tagiya, sir, di ba ka exorbitant ra kayo imong pangayo? Aw, pangita lang muglain nga muayo for 3 weeks. Nahurot na niyo, bisag unsa ninyo gipamalit nga piso, wagin na ayo, kaya di man sila kasabot. Ako, wa mo nagbayad sa akong gibuhat, nagbayad mo sa akong abilidad. Mayong buntag. Wa ka gibayran sa oras, gibayran ka sa imong abilidad. Ang uban sa ato, oras na lang bayran ka, wa may abilidad. Dong, kanon sa manang humandong. Dong, murag usa nakakasimana dong, murag yun na imong gidokdok. Para sa among balay no, nagbuhat mamig balay ron, naami usa ka panday, tulo kabeses, gitaod, ibot, taod, ibot, taod, ang ibot ang akong pultahan. Naluoy ko's pultahan. Ang damba, grabe ang damba, kuwang na lang kulatahon. Ang siminto nahurot kay bakbak, taod, ko nga, doon kay baho baka ani, doon ayaw na lang pugsa, kay baho kay siroy, panday ko ko. Basta ako nun nga, sir, pahulay na lang siroy, kay murag, naakay problema. Huwag mo kay problema, di naakay problema, pahulay lang usa. So may akong problema, sir, ang pultahan, wag yun mo na ayaw. So ang balor na ani mo igsuon, ang kantidad nga imong madawat, ang ganti nga imong makuha, naa sa imong pinakalisod nga masulbad nga problema. So kung sama ra kas kadaghanan, sama ra pud ang imong income, pero mas maayo ka, mas dako pud ang imong. Ina imong tapad, unsa man ka, karaan, kadaghanan o mas maayo? Amen. Atong pagpakan ng Ginoo. Roma 4:4 igsoon. Ay ako ning paspason. Hala, hapit na day maabot ang Ginoo. Roma 4:4. Ang tawo nga nagtrabaho suhulan apan ang suhol dili maisip nga gasa kay iya man ang gihaguan. So ang imong madawat nga suhol siguro ra gud sa imong gitrabaho. Pero lahi ra ang suhol kung ang imong gitrabaho mga lisod nga mga suliran. Munang naay mga tao nga mo unsay advice ni Solomon? Mupili ani ni father-in-law ni Moses si Jethro. Mupili ka og gatusan 50 na pulo ang gatusan mo trabaho sa mga kaso nga common 50 sa mga lisod-lisod og ang pinakalisod ngadto sa 10. Ngano man sila man ang pinakahingpit maayo mo na huna. Ang kadaghanan musunod na lang usay nakabutang sa papel. If you belong to the 10, dako kay ka og income. Og ang tanang gipanalanginan sa Ginoo og kausaban sa unahuna musulti og amen. So ang imong balor, ang imong bili nagadepende sa imong pinasahi nga gasa. Pinasahi nga abilidad. Daghan mang mukuot aning gitawag nga sa ning sa
cuticle o ingrown. Pero nga nung muli niya man sila nimo, kay wa may masamad kung ikaw. Pero katong usa, kung sa'yo mo trabaho, na ay giandam nga mertiolate, matadain, ay giandam nga, kay kibaw man siya, masamad man gini. Unya, naana sila dahil nakabutang number, mga tawagon kung upirahanan na lamang yun, kay grabe pagkasamad. Andam sila, kay kibaw sila, kaning trabaho ah, kaning tawana, mao gini, abilidad ani. Mauna nga mahatagan yun o ganti ang mga maayo kaysa mga normal lang nga abilidad. Measure your value. Sukda ang imong balor. Maayo ba ka o sama na kaskadaghanan? Kung sama na kaskadaghanan, igsoon pag inulsol na paningkamot sa gudrong adlawa. Amen? Practice, practice, tuon, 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 practice, tuon. Ikaw mo duktok ang martilyo, gatusan na niya, ang lansang na lang gihapon diha. Pero na yung uban, tulol ang kahapak, naanas ilawom. Ano ka, ano? Naasiguro sa martilyo. Tun-i igsoon sa ngalan ni Jesus. Make up your mind, beginning today, you are not going to be an ordinary skilled worker. Mas mahimo kang hingpit kaysa ubang mga tao. Ug tanan nga mag-usab, musulti og. Ako na lang hunungon diri mo na ang sila Pastora Raquel ug Pastora Joy humanon gyud nila. Pero ako muhunong lang sa ako lang ingnon sila nga kutubra ko sa uno na human. You know why I'm taking it slow? Because I want you to really grasp the whole issue. Ang value man gud igsoon nga maatong mapakita sa tao mo ay mo decider kung dako tag madawat o gamay tag madawat. Ayaw ireklamo gamay ra kag dawat. Ang ireklamo nimo ang imong abilidad. Di nimo ma-blame ang suhol. Ma-blame nimo nganong kanara imong nabuhat. For example, kung ang imong suhol depende sa pila ka katuyok, daghan ang tuyok para mas daghan kang mabuhat. Pero kung duha ra ka katuyok nga mahimo man pito, ayaw i-blame ang imong kumpanya gamay ra ginatagan. Tungod kay ang sambot ninyo depende man sa imong tuyok, pila ka kabalik maka-deliver, pila ka ka puro bag sa lalamog. Ang imong kitaon depende sa kapila ka maka-deliver. Pila ka tawo imong mahurot og deliver. Pero kung duha ra imong ma-deliver, gamay ra gyud kag makuha. Man ang uban alas 4 pa lang sa kadlawon nagbiyahe na. Ang uban alas 8 na tuog pa. Nya makurat nganong may income. Nganong ang bahaw gihimo naman aton lugaw. May additional expense pero way additional income. Igso hindi ta pwedeng tapulan. Balik-balik ka na ako. Ingon ang Biblia, kung magtinapol ka, taas kag tuog kaysa imong pagmata, naadyo kay problema. Muabot ang kapobrehon nimo murag mga bandido. Mukalit o kalitan yung ka nga. Hantod muabot ng panahon, mawadan yung ka. Paningkamot yung isun. Ayaw yung pagtinapol. Kapoy naman God. Usay kapoy, surya. Suryahin na. Usay ka ni bitaw nakakuyog kag tao nga tapulan, dali po kang makansiran. Di ba ang kanser, paspas man na mo kulianap? Ang imong tapad nga tapulan, igaw po na nimo. Sige lang, kapoy man boyoy, laay man boyoy. Ikaw po, bitaw no? Laay bitaw, kapoy po. Yan, ano mo'y agi? Wa pa lagi. Ano mo'y agi? Init pa man God. Pero ubantuan na. Nahurot na ang ilang singot, ikaw wa pa yun kagawas. Kaya naghuwat ka nga di init. Ya pag-abot sa sweldo mo, reklamo ka nga nung gamay. Maayong buntag. Tingnan mo tapad. Igsoon hinaot. Ako kang napandol. Para magunahuna kag balik. Amen? Amen. Atong pagpakan ng Ginoong Diyos, we give you praise, we give you thanks. Amen. Naabatay ni graduate sa atong training last week. Naabaron dire? Kinsa? Di ba, naaba sila dire? Si Kyle Develin? Asa si Kyle? Ali dire, brad? Tindog dire? Chopilo Istose? Si BJ Delecano? Praise God. Tony Alsa?
Shine Damalario, Damalerio, Aljay Dunal. Dili lang, tubangan, tubangan. No, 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 here. Saka lang diri. Gitawag ni mo nga, palihog sa kadirigsoon, John Christian Adobo, Adobas, Aljay, o BJ Delecano. Asa BJ? Chopilo, Estose, Kyle, Kyle na, yung sara, no? Aljay, dili, dili, dili. Aljay, Dan Christian, Tony, Shine, ABJ, asa man? Duhay mo? Uy, maayo kay duha ka beses mo graduate. Okay, kani sila igsoon mga nakahuman sa atong gitawag nga D-group training. Ang atong tinguha nga dili sila magpabilin lan nga naglingkod apan musugod na silang mga lagad sa Ginoo paagi sa pagsugod og Bible studies. Matag usa sa ila, magsugod sila sa lang kogalingon na natin na existing nga D-group leader nagrepressure siya, and we are going to expect that the Lord will be with them and bless them. Amen. I'd like all of you to stand with us, please, and let us pray for each of our brothers and sisters. Itaas ang inyong kamot sa Ginoo igsoon. Amahan, among giduol karon ang among mga igsoon nga nakahuman sa D-group training, discipleship group. Gihatagan nimo silag tahas nga munahuna mubati og katawhan nga magamit sila nga imong instrumento kay ang tanang panalangin muagi sa tao para sa tao. Gamita silang mga instrumento sa ngalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Hatagi sila sa dihog nga ikaw lamang ang makahatag. Hatagi sila Ginoong Dios ug kasing-kasing nga ikaw lamang ang makapa panganak sa ilang mga hunahuna ug mga pagbati. Ikaw Ginoong Dios ang mogamit sa ilang mga pagbati aron magdala kini og bag-ong kasinatian sa mga katawhan nga ilang amumaon paagi sa pagtuon ug tuki sa pulong sa Dios. Ginoo, hatagi sila dihog nga ikaw lamang ang makapabuhagay aron ang dihog mukuluyanap ngadto sa katawhan nga ilang amumaon. And now Lord, we now come and lift them up to you in the name of the Father. We're asking you, God, to use them mightily. Anoint them with your presence and the Spirit of God. Allow them to see that your goodness is able to manifest. Lord, salamat aning mga kalalakinan o usa ka babae nga imong gitawag pagpangalagad o Ginoo, kaning matag-usa kanila muamuma sa 12 ka mga kalag nga ila pong amumaon aron mamuhat pod og mga lagpod og ila pong amumaon hantod sa ang tanan nga among kaila madala sa imong tiilan Ginoong Dios. Father, we now come before you and pray and lift them up knowing that you are faithful in our lives. Amo silang gitaas. Karon amo pong gidawat ang ilang liderato Ginoong Dios. Sila ang among tawgon mga D-group leader kay naan naman sila'y sugdan nga mga D-group discipleship groups nga imo nang gamiton para sa ilang pagpangalaga diha kanimo. Lord, every one of them will serve you in the spirit, soul, and their bodies for your name's sake. We ask this in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen. Atong pagpakan ng Ginoo, igsoon kung muduol sila ninyo para sa Bible study, we are endorsing them that they can start the work and they will build with us lives of people. One more time, atong pagpakan ng Ginoo sa ilang pagnaog. Salamat sa Dios. Salamat sa Dios, mga igsoon. Praise God. Praise God. Naano po tayo bagong mga leader ng mga lagad sa Ginoo. Amen. Amen, no? Ingon si Jesus Christ, come follow me and I will make you fishers. Fishers of men. So kung musunod kita kang Ginoong Jesus, ang resulta gud ana mahimo tang mangisda og mga katawhan. Okay, kung wala ta nahimo nga fishers of men, ampot wa siguro ta nagtunod kang Jesus. Kay mo mayang gisulti, come follow me and I will make you fishers of men. Si Jesus mismo ang magama ka nato nga mangisda tag mga katawhan. Okay? Karong Wednesday, adunay Cutting Edge Fellowship. Unya karong Webes, ang atong real men, face-to-face na ang
Fellowship sa Real Men. And then ang Friday, padayon ang Young People. O niya, and Saturday na to ang atong Powerhouse. Okay? Kinalang mula hutay tas Powerhouse, mga kaisuunan. Naiuban igura sinugdanan. Kinalang mula hutay ta. Karun sahay, 12 disciples na lang ang naa sa Powerhouse. But we would like you to be faithful. And kinanglan kayo ang Powerhouse. Let's all stand up. Pananginginan ba ta sa pulong sa Ginoo? Okay, and we are going to increase our value. How? Ato yung ihasa ang atong mga abilidad, ang atong skills. Okay? We are already valuable in the sight of God, pero naay mga talents, abilities, nga ay mga nagihatag ang Ginoo, and then that will determine kung pilay barol balol. Balor na itong mga kaisuunan. Isa mga kamot. Amahan among langit nun, ang kada usa valuable. Ang kada usa, gipakamatsan ni Ginoong Jesus, gipalit sa dugo ni Ginoong Jesus. O ang kada usa, Lord, adunay talento nga nadawat gikan kanimo. Ginoo, sa ilang pagpanglakaw ni ining maong lugar, akong giampo nga kanang talento magamit, Lord, kanang talento, Lord, maghatag og panalangin kanila. Lord, sa ilang pagpanarbaho, sa pagnegosyo, Father, bisan pa sa pag-eskwela sa mga kabataan-unan, mga bata, salamat, Lord, sa success. And your presence goes with them. Gamito nimo sila sa paggama o pangisda o mga katawhan. Father, bless your people. In Jesus' name we pray. Amen. Your success starts on every believer and say, disciple, make or go, and make disciples. God bless you.